busy sad ko, uy. Saan mo kay kamot diha? Ang pulutan kadugay ba? Ano itong gina si Ising? Busy ko ba? Ising! Ising! Unsa man kadugay ba ng pulutan? Ising! Kahinay yung lihok. Oy, pagdali ko na diha! Dagan na dire! Wala lang ipis dire. Hilaw-hilaw pa ba ya tong baboy? Nagpasuba magbaboy. Asa may nang kuibutang dawa ta palihog. Bispuling. Pero ako may mapadawaton, ibutang ko na diha. Di na lang kita ka pamalihog. Dong. Palapit inom dong ha. Para ba yung nag-ingon? Di ba yung makayo sa lawas dong? Unya, mabalik na lang kung ato silong dong ha. Kung unsay imong mga kinahanglanon. Tawag lang unya kong ha. Sige. Sige. Pagsangpit lang unya. Naong ba yung Ising, uy? Tambag-tambag, murag korek. Shut up, Pauline. Hatagi sa mo respeto si Aya Ising. Ay, kanagin inom mo da. Paim na ko. Gisapot kay kuron. Okay, tita, for a while ha. Pangayuan ti kaagway glass ni Ising. Okay, iha. Ising! Ikan ina na diri og isa ka wine glass. Pagdali. Kalagot. Karon dayon ha. Tita, anong gisapot man ka? Ha? Kinsa ba dili sa poton, iha? Na-paralyze ang production sa sabon. Tulo ka makina ang wa mo andar naguba. Kundi na mo andar ang adlawa. O saan naman natin dagang mga orders? Ano ba? Ate halig magpailis na ng mga makinaha, tita. Taod-taod naman ka ang serbisyo, ana. Oo, gud hinon, iha. Dugay-dugay na gyud. Pero ambot ba? Murag gituyo sa panahon. Napalyar gyud, nagdungan-dungan. Na-paralyze ang trabaho. Na mauli na lang ang mga trabahador, iha. Sabi na kato mga stay-in. Iha, ayaw palabig inom, ha? Magkasino tarong gabi, eh. Sure, tita. Bispuling Maso. Sige, iha. Ipisi ko. Wag lang mag-usap ha. Naglabad ang akong OE, ha? Ang bot. Here, tita. Thank you. Iha, ini ka human tingali na ini, mamahuway lang tingali ta. Ug, gusto kong matog, iha. Ayaw lang una akong ipapukaw, okay? Unya na kun hapit na magabi, eh. Dili na po ni magdugay, ma'am. Last shot po ni nako. Kasi last shot. Wa pa gani ka mahubog? Thank you, iha. Okay? Mupahuway una ako sa kong kwarto. Unhanta mo. Basta mauna to, ayaw kong ipapukaw kung dili na hapit na magabi, eh. Okay, tita. Okay, excuse me. Maghubog man ta. Ikaw na lang paghubog kung gusto ka. Huwag po ito puslanan. Ni agi hapon ako ang mga kahasol. Sige. Asa naman ka? Ano? Sige, biyahe ko ninyo din eh. Ako na may maghubo. Puslan man way nagmahal. Tagay pa!
Hi, Ken. Hello, ma'am. Uy, Judy na lang, uy. Kugihanan ni Musa. Naanan mo si trabaho, ma'am. Kumanan nga, way buhaton. Na, mag-anad-anad na yun ka. Karon nga, niaana ka sa puder ni Sir Bart. O bakitaan ka nga, nagtabang-tabang ka, dili, makasabaan yun ka. Naarabay ka o galingong hardinero si Sir Bart. O niya, hinoon, dili lang stay in kay magulian man sa ila. Daghan laging bayad din ni Suzo sa kong pajon, no? Oh, kang Sir Bart na yung tanang Biden he. Iya lang gipaabangan. Gawas nga dako kayo pensyon, kada buwan si Sir Bart. Kanang dakong fish pan? Iya na! Gawas sa kita niya kada buwan sa iyang pensyon gikan sa US. Dinagko pa yun ang iyang kita din sa iyang compound kani iyang gipaabangan. Unya, lain-laing negosyo pa yun sa naglain-laing korporasyon. Stockholder na si Sir Bart sa mga bangko ug sa ako nag-ingon niya naglain-laing negosyo. Maong swerte kayo tangan niya ata sa iyang poder. Ingana kadatok si Sir Bart. Kinet! Ma'am Judy! Itawag mo ni Sir Bert. Mga una ko mo. Oh, ali na kayo na. Padaliun ko na mo. Ay, ate. Ikaw na, ite. Ay, pauwahay lang ko. Kaya nauwa ko magigdungan. Dungan na lang ta, dungan ta. Sus pari harabiya ta ha, nagisweldoan na rin ni Sir Bart. Wow. Ako sa gisweldoan sa ko. Sige lang kung mga unta, sige na. Sana'y di magmaliw ang dati kong aram ng munti pang bata. Ano'y, abierto na. Sabi Day! ni Tatay Ninggoy. Uy! Mga una kuno! Sila Noy. Ang man na! Gihatdan ditong ising taas kay nakainuman, nakaana ba? Mao ba? Sige na yung sunod lang ako ha. Sige day. Babay na Uy! Tatay Ninggoy. Liwata dyan eh. Sige day! Sige na. Go na mi! Kaya sunod na yo ha? Yo yo yo! Nya na. Ibut lang sa tika ha. Ikaon ko man si mama. Ha? Mahigop sa baw si mama para magatasan. Love you na. Dali, dali, dali. Ako yun na lang ang mama, uy. Oh, dali, dali. Wala, wala. Dugay mas dali agoy. Tuman na oy. Tausing. Ay, ana ay. Dili na day. Hmm. Ikot na to day. Day. Dali na. Dali na, day. Tambong na ako. Ako na day. Nya na, wala maka silang kakain. Si Ma'am Carmen, balibad man to. So patingali. Unya, sila si Pauline o si Dong Ramil, hatod. Gisak anak ko og kaon dito sa taas. Day, kaon na day. Sige. Ay yung pagutom day kay naarabay bata nagsalig sa imong gatas. Mao gyud. Kaon day eh. May tago na putay sa bawo. Inom lang niya gatas unya day, naguman mo kaon. Kung pumutay sa bawgon. Kaon kag apel ayaw eh. Gina? Pwede. Ako ko, Hindi, Cristel. ako ko Cristel ba? Ay, di ba laing yan ni ako sa langis sa nagkaon? Kasi ano sa niya ilang masulti. Asam dito mga on. Maudi, mato mga naog ba? Alam di pala gito manaog day. Ay, huwag ka pala kakaon diha. Na sa ako nag-iingon at pahatod to pagkaon sila sa Dong Ramil o si Pauline sa kwarto. Niya sa Ma'am Carmen na to patingali. Kaon na diha, ikaw pala ka. Uy. Nagdako nagada na sila sing. Baya no? Ay, nag-live-in na gyud goy. Usaon si Pauline, sigihan man niya tintal si Ramil. Adi, nagka-developay, mao na aron. Sila na nagtipon. Sa Dalia, itsapoy ra. Uy. Inya sing. Si Dalia taon sing.
dahil iya patubagaan na pang tanahan ko ay. Da, bahala sila na yun. Ang ilarap taong kalagmay may impyerno, anak. No? Pero sige lang, Nay. Kung kapamatudaan ko na nga, wa ko makasa. Manaog raman ko din, diba? Nahadlok lang ko na nga. Moabot ang adlaw. Nga bisan pa sa ilo. Di na ko mahatag ni Ramil. Mauron. Ay, sige, disbut ana goy. Makapawa nas gana. Dili ay wa para ba nakakaon lay. Kay puli dire be. Ako na say. Huwag gini, Focus marag-arag na ganas dito, ka, Bebe. unsing. Bebe, ali bebe ho. Uli bebe. Ulo, gawin pa man si Mama bebe. Ali ali. Yaya na butubos bebe ha. Yoyo na but. Uy, kay bagong sound. Kay bagong sound kapag Hoy! Ma'am? Sir? Nangaon na di ay mo? Baya, no? Nangagdan na mo sa inyong mga sulugoon. Naon tama? Hilom ha? Nagbali na rin itong dapetron? Ha? Kamu ning amo? Ako'y sulugoon? Nag-una-una ba yung kaon? Ma'am, dito baya ako. Dahon, ianda ta baya ka niya. Yun man gaman di po kamong kaon kay matupanin mo gusto pa kang matog. Sila si Dong Ramil o si si Pauline ako manggihatan og pagkaon to ara man sila nangaon sa ilang kwarto. Onya ising, wa pa man kugutom maadtong higayon na. Pagtawag ni man ako. Hoy! Puno nga ko na rin yung pagkaon kay mukhaon ako. Hawa! Hawa! Ikaw, Bingoy, hawa! Laas na lang, ma'am. Pahawa! Ay hawa na mingoy hawa. Busog na busog ka uy. Ikaw Inday. Gamay na tapay ko. O hoy, ikaw mo tsa-tsa. Ayaw paglakaw. Silbihi ko. Tagay ko glaing plato. Ay uy. O kamong duha. Hala, patsi mo, sibat. Nakadungog mo, ising. Minggoy, hala, sibat. Wa mo kinahanglan ising. Minggoy, hoy, dali anak ang plato, kutsara. Paugonta lang mo, kung kikinahangta mo. Kalibutan ta kahibungan nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan unta usara kini kay usara ang ato